Ya, dapoy daghang mga nanggawas ron nga survey mga kabombo. Daghan nanggawas nga survey karon ay survey sa pagka-mayor, survey sa pagka-gobernador, survey sa pagka-senador. Dali mga nanggawas nga mga survey sa pagka-senador pero sa tiyaan ta mo di na mao'y basihan nga maunay makadaog gyud sa eleksyon. Taas pa kayong panahon 30 ka adlaw pa napanay mga kausaban mga kabombo. Kaning uban mga senador nga nag-una sa survey, tanawa ini guman sa eleksyon kay napanay mga kausaban mga kabombo. Dili ni bago alang kanako nga nay mga manggawa sa survey nga mao ni ang nag-una apan ini guman sa eleksyon di man maoy nakadaog mga kabombo. No? Alang kanako ang tinuod nga survey ang resulta gyud sa eleksyon tungod kay di na nato makita kung kinsa gyud ang gipili sa mga tawo. Sa mga nanggawas nga survey karon managlahi man ang resulta. Depende kung si kinsa ang nagpa-survey. Naay mga kandidato pagka-mayor nagpa-survey sila. Sa ilaga survey, puros man sila nag-number 1 sa ilang mga survey. Puro sila nag-una sa ilang mga managlahi nga mga survey mga kabombo. Maglibog ang mga tao ani kung si kinsa gyud ang tinuod nga nag-una sa survey kay managlahi man ang resulta. Kini manggong survey mind conditioning ni. Pwede ra ni maniobra. Basta ako o sara ka resulta akong gituuhan kanang resulta gyud sa eleksyon. Dili sa kumutuo anang resulta sa survey kay kung si kinsa man gud ang nagsugo sa survey firm nga nagpa-survey mao may kasagaran mag number 1. Unya sud sa 30 ka adlaw sa dili pa ang eleksyon, daghan pa na mahitabo, daghan pa na mga kausaban. Basta usara gyud ang timan botar mo pinasikad sa inyong konsensya. Kung si kinsa to mga kandidato nga nakatabang ninyo nga maoy butari, katong mga tao na katong kandidato nakatabang ninyo maoy butari. Dili kay mobutar mo ani niya kay nakalawat mong sobre. Og naay ihatag aw wa man mo nangayo, og naay ihatag di dawata, pero og di siya angayad niya padag-on ayog butari. Kan-a ang paon, iluwa ang taga. Ayaw pilia ang kining kandidato nga lawsi. Kanang kandidato nga langay-langayon ka, kanang kandidato nga unya-unyaon ra ka, ayaw na, no, lisod na kay mag-antos tag tulo ka tuig ana. Kanang naa dayon mga kabombo. Ayaw nang kanang unya-unyaon ang paghatag sa mga basic services mga kabombo.